Bopay. Oy, atin ang customer. Tagpira na yung kapaya. Kaya? Oh, hindi. Juan, tag 20 kilo. O sana. O sa kikaano ko. Oh, sige, sige. Kuhan. O sana kamatis. Kamatis ini. Oh, O sige, sa. sige. Tapos, loya mo sa loya. Oh, Kaya pala, sir. Kuhan. Mo sa sibuyas. sige, sige, sige. Wala. Tagpira na yung kuhan. Karumasa. Juan, 40 kilo. Bosa. Kaya pala, sir. Kwentahan na na. Bosa nga harang. Harang ini. Oo. Bosa. Oh. Kuhan. Adihin. Tagpira na nga kuhan. Baloy. Pati ito itong sirti. Oh, ito nga, usa ka bukos. Ah. Na ito niya. 5. Wasa. Pero nga tanan. Aray, kikintong ko lang. Paminta mo sa, sir. Paminta. Oh, sige, sige. Pero nga tanan. Ay, Ah, sige. 100 yung tanan. Bilang balik ko kami sa Sisilyo. Ha? Balik ko sa Sisilyo. At pugusan niya tagulumil. Napapalitan ko lang han. Babalik ako. Kaya siya balik na yun, ha? Oo. Ano? Pinistiya, warin pangalan ko halin. Niya daw yung kinutang. Balik ka ito.